mga tao nangita sa hustisya, naglakaw ra sa kalsada, nahagip tungod sa kota, natulog sa balay inyong gipukaw ug gidala, gipusasan sa unahan ug inyong giplianteran, gibunog ug gilumsan, gipakuryentehan ug gikataw-anan, gihubuan ug gipasayaw, gipakanta bisag amang gitaguan ug pila ka adlaw, gipaturo ug gitapapan, biktima ang silingan-silingan nga way kalibutan, na tinarong sa kaugalingon pero inyong gibutang-butangan. Dili man ko edukado lo paloko unsay daotan ug mayo, daghang nga preso bunga sa pang-abuso, dilitan ng dirisadan ang uban gibutang-butangan, sakit kaayo sa dalunggan pero mao kini ang kamatuuran, misulod sa akademya aron magamit sa ekonomiya, gihatak ko katungdalan kay gisiligan sa kagamhanan, buhaton ang kaaayuhan, hustisya o katarungan, mao kini ang motibo sa gusto magserbisyo. Serbisyo dili negosyo, programa dili kwarta, suborno makabuta sa prinsipyo, makatuis sa katarungan ni atong taong dilisadan, gituwis ang hustisya sa pagdapig sa adunahan. Asa naman ang hustis? Ang hustisya mabayra kwarta, gibutang-butangan ug ebidensya, 20-40 ang sentensya, ang uban na disgrasya, kay wala nila makaya, wala na mo'y mga konsensya, gihikawan ang kagawasan nila. Ako na naggrado ug usa ka edukado sa pagdawat ug suborno, mura jud kay wud kay walay grado, gibuhat ang pang-abuso diha sa imong isig katawo, gigamit nimo ang posisyon, luoy pod ilang sitwasyon, himuon ang matarong nga hukom sa maalamon, buhata ang katungdanan, ipataas ang katarungan, ayaw dapigi ang kabos, ingon man ang adunahan, desisyon sa katarungan, hustisya sa dilisadan, sa dakilang masaptan ang ilang binuhatan, napagad ang panggalan sa mga ayong tawo sa kagamhanan, nagbuhat ug katarungan, kaayuhan sa katawhan, kayuhan nga motibo ug andam mo, serbisyo sa katawhan para sa Diyos. Sa bayan hustisya, ang hustisya mabayra kwarta,